Welcome to El Regnum channel. If you are new to this channel, please do not hesitate to click subscribe and hit the notification bell for you to be more updated of the coming videos. O karon dili na lang nako taso ning ako ang istorya kay naa may daghang mga kauban dire o sa ka regional namo sa region 2 og naapoy ang mga kauban mga 70 leaders upat na may dire. Karon dili ko maglangan akong ihatag sa among guest speaker karon ang atong regional director sa region 2 haring Edgar Ligotom. Hari. Okay, so daghang salamat sa atong madasigon nga ang Kuruman, usa sa mga provincial leaders din sa province of Zamboanga del Norte, ubos sa pagdumala usab sa atong regional nga si King Felix Proceso. Usa ako mga kaubanan diri, no? Puros ni mga provincial leaders sa Zamboanga del Norte. Mga igsoon, sa diri pa ko mo padayon sa unahan, una sa tanan among dako nga pagtahod ug pagyukbo sa among labaw nga magtutudlo ang among mahal nga supremo sa gingharian sa Dios sa bagong Jerusalem mulalain mahal na Hari Filimon Undo Kayam Bonansya. Ingon man sa namunuan karon sa gingharian si mahal na prinsipe Rocky Riam Bonansya og sa kinatibok ang puwersa sa gingharian sa Dios. O sa tanan nga kanunay nga nagasunod ng atong programa matag alas 5 ngadto sa alas 6. Maayong hapon kanatong tanan. Mga igsoon, atong isgutan karon mao ang mahitungod sa sentro sa gingharian sa Dios nga mao kini ang dibino gobyerno sa Dios. Kay ining atong kapanahonan karon mao na kini ang katumanan bisan sa kanunay nga giampo sa unang panahon ug hangtod niining mga adlaw nagapabilin ang atong mga kaigsuonan nga nangita sa gingharian sa Dios nga nangayo sa gingharian sa Dios sumala sa pagampo nga amahan namo manaka sa mga langit pagdaygon ng imong ngalan umabot kanamo ang imong gingharian. Mao nga pila na kalibo katuig kana nga pag-ampua wala na magpabilin nga tumoy lamang sa dila sa atong mga ginikanan kundili mahatagan kana og katumanan og mao na kini karon nga katapusang panaksan ikapitong panaksan nga igayabo sa kahanginan nga mao ang radio program sa pagpahibalo mahitungod sa gingharian sa Dios. Apan sa kanunay namong pagpahinumdom ganinyo, dili pa tanang mga Pilipino ang nakabaton niini sa pagsabot kuno sa gingharian sa Dios. Kay sa ilang hunahuna hangtod niining mga takna nagpabilin kay kun mogamit gani ta pulong Dios sa ilang hunahuna wala na koy lain ni kundi usa ka tinuohan o relihiyon. Mga igsoon, ang gingharian sa Dios dili sikta kundili panggobyerno sa Dios nga sa kaniadtong panahon iyang gipahaluna didto sa nasod sa Israel o gidumala sa mga tao nga mga pinili sa Dios nga ang tagsa-tagsa kanila nagadumala sa gingharian sa Dios sumala sa kanya-kanyang panahon. Maunay panggobyerno nga ang mga balaod ang mga tulumanon ug ang mga kasuguan nagagikan sa Dios. Dili na kinahanglan sa tao nga magbuhat og balaod kay kun kita magbuhat tag kaugalingong balaod mo nay panggobyerno nga iya sa tao. Apan kung panggobyerno nga iya sa Dios wala magkulang ang Dios og mga balaod nga iyang gibilin o gihatag og ipatuman sa mga tao labi na sa iyang mga katawhan ingon sa kaniadtong panahon nga didto pa kini sa nasod sa Israel. Nan kay gikuha man ni Kristo kanang gingharian sa katarungan nga wala motuo kadtong mga kaparehas niya nga mga Hudiyo nga nagapaabot usab sa pagbalik sa Ginoo kay sila naga basa mampod sa mga propesiya
nga dunay Mesiyas o hari nga ilang paabuton. Apan sa dihang naana sa ilang atubangan, nagasangyaw sa gingharian sa Dios sa katauhan ni Hesus nga mao kanang hari sa Israel o Mesiyas, wala mo tuo kadtong mga tao. Unsa may ilahang mga batayan daghan tungod kay ang ilang nasa una-una sumala sa gibasa nga kinahanglan mo gawas kanang Emmanuel sa usa ka babaye nga birhen sa ato pa wa gibana kay birhen man. Apan tinuod kadto nga tagna. Apan gitago lang sa Dios sa pananaw sa mga tao kay si Maria nga birhen pa nanamkon man sa usa ka bata sumala sa tagna. Motoy pagtabon sa mga mata sa tao. Aron unta ilang masabot nga kadtong gimugso nga si Hesus mao nakatong gipanagna nga hari nga mopatindog pag-usab sa trono ni David sa ato pa. Sa wala pa si Hesus gihimugso do na nay gingharian. Kay mopatindog pag-usab man sa trono ni David nga mao kadto sa Jerusalem. Mao nga aron ilang mailhan nga nagpaila unta siya pinaagi sa iyang mga buhat kay mailaman nato kanang Kristo pinaagi man sa mga buhat. Maingon nga maila nato ang kahoy pinaagi sa iyang mga bunga. Nan kay kadtong gingharian nga patindugon pag-usab sa panahon unta ni Hesus, kadto mang gingharian nga maopoy nasunod ni Haring Solomon. Nan kay si Haring Solomon kung basahon nimo ng Ecclesiastes 1:1, usa ka magsasangyaw hari sa Jerusalem, mao toy pattern nga gisunod ni Kristo. Usa ka magsasangyaw sa gingharian sa Dios tungod kay siya tinuod man nga hari sa Jerusalem. Mao nga nagsangyaw siya sa gingharian sa Dios apan dili dayag kay gipaagi man niya og mga sambingay. Apan wala mo to gihapon kadtong mga tao. Bisan gani ilang giingnan nga wala ba may sulat nga ako magaingon kamo mga Dios kay sila nangita og Dios. Nangita sila sa anak sa Dios, nagpaabot sa anak sa Dios. Apan naa sa ilang atubangan nagpakita og mga timailhan, nagpakita sa buhat sa Ginoo kay gisulat buhat kini sa Ginoo og sa atong mga mata makapahibulong gayod. Mao nga si Kristo kahibulungan nagpakita og kahibulungang mga buhat kay buhat man kadto sa Dios kay dili man kadto mahimo sa buhat sa tao. Kay ang pagsangyaw sa gingharian sa Dios mga igsoon dili na buhat og ordinaryong tao. Buhat kana nga nagagikan sa Dios. Nga mga magsasangyaw niini minanduan sa balaang espiritu sa Dios. Ingon nga ang Dios nagmando didto sa sulod sa lawas ni Hesus nga nagsangyaw sa gingharian sa Dios. Apan nituo ba kadtong mga tao? Wala. Apan dili nato mabasol ang mga tao ngano nga gipagahi sa Dios ang ilang kasing-kasing. Kay gitagna man unta nga ang iyang gingharian walay katapusan nga gingharian o iyang paghaharian ang mga banay ni Israel. Naa na may mga banay ni Israel niadtong panahon. Apan Ginoo ra gihapon ang nagpagahi sa mga tao sa ilang hunahuna o kasing-kasing. Wala nila masabot ang mga pagsangyaw ni Kristo kay nahabol ang ilang galamhan. Gitabunan o gitaptapan ang ilang mga mata sa kamatuuran. Maingon nga sila nagpabilin gihapon sa kangitngit kay si Hesus nga mao ang Kristo. Gipanagna man nga siya mao ang kahayag. Mahayagan unta ang ilahang panghuna-huna. Nga kadtong propesiya nga ilang gipaabot nga matuman, natuman na sa ilang atubangan. Apan dunay twist ang Ginoo. Nga gipanagna wala pa mahimugso si Hesus gipanagna nga kanang Dios sa Israel
Kay si Kristo man kanang Dios sa Israel, siya ang Dios sa Jerusalem, ipahimaya naman sa silanganan mga pulo sa dagat. Mao nga kadtong panagna nga ang iyang gingharian walay katapusan, anha na mulutaw sa usa ka lugar o nasod nga pagkatawgon mga pulo sa dagat nga ang nahimutangan na silanganan. Mao hinungdan nga gikuha ni Kristo kanang gingharian sa Dios among balik-balikon sa pagpahinumdom kaninyo aron mahatagan mo direksyon nga ang sentro niini wala na didto sa daan nga Israel, ngadto po didto ang daang Jerusalem. Gikuha ni Kristo kanang gingharian sa Dios. Ang pangutana, unsa may naa sa gingharian sa Dios nga gikuhaan kadtong mga tao. Kaya kung basahon nato ng 1 Corinto 4:20 matud pa, kayang gingharian sa Dios dili pinaagi og palabas kundi sa gahom. Nagpasabot nga ang kinatibuk-an nga kahulugan sa gingharian sa Dios gahom sa Dios. Mao toy gikuha ni Kristo o gihatag sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga niini sa ato pa, nasod nga mahimong Kristiyano. Nasod nga mamunga sa Kristohanong pagtuo. Nasod nga makaila sa mga buhat ni Kristo. Mao sa kadaghang mga gayon nga mga testamento nga among gipahayag kaninyo, walay laing nasod ang nakaigo niini mao ang Pilipinas. Mao nga ang sentro karon sa istorya sa Dios naa na sa Pilipinas. Nan kay ang Pilipinas nabahin man sa tulo, Luzon, Visayas ug Mindanao, asa man ang pinakasentro niini sa istorya sa Ginoo. Asa man ang sentro niini nga diha mao ang patukuranan sa iyang balaan nga trono. Kay kung nagisgot kitag panggobyerno, bisan panggobyerno sa matag nasod, do naman kay sentro nga gitawag og kapital. Dunay syudad nga tawgon og capital city. Kay mo nay sentro sa panggobyerno. Panggobyerno man iya sa material o panggobyerno nga iya sa Dios. Kay kun dinhi sa Pilipinas, ang sentro sa panggobyerno sa atong nasod karon kanang Manila City, tungod kay naa man diha ang Malacañang Palace. Apan sa gingharian sa Dios, ang sentro niini mao kanang balaang syudad. O walay laing balaang syudad nga sumala sa nakita ni Apostol Juan nga nakita ko ang balaang syudad nga mao ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit nga giandam ingon sa pangasaunon diha sa iyang pamanhunon nga mao kanang kordero. Nagnaog kanang pagpakanaog sa balaang syudad, mga igsoon, dili na siya literal nga object nga gikan sa itaas nga height. Kung maghisgot tag taas, kung atong iliteral height, mao nay pagsabot sa ubang mga magsanyaw nga kanang bag-ong Jerusalem, manaog gikan sa langit nga kwadrado murag box. Mga igsoon, kung atong balikan paghinumdom sa kaning panahon nga ang namao kaniadto mamao karon, ang nahimo kaniadto pagkahimuon karon og walay butang bag-o ilalom sa adlaw sa ato pa history repeats itself, yun sa man sa pagpakanaog katong daang Jerusalem. Ang pagpakanaog sa daang Jerusalem nga mao ang sentro sa panggobyerno sa gingharian sa Dios sa kaniadtong panahon, pinaagi og deklarasyon, pinaagi sa mga pulo nga gikan sa Dios nga igapuga diha sa mga ba sa mga propeta. Munay pagpakanaog deklarasyon. Mga sa atong panahon karon ang Dios magagamit og mga presidente aron matuman ang iyang kabubuton nga mapakanaog o maideklara kanang iyang plano ingon sa nakita ni Juan nga nakita ko ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit. Sa ato pa ang authority sa pagpakanaog, ang authority sa pagdeklara dili gikan sa tao kundi gikan sa Dios. Apan tao ang istorya nga mao kini ang balaang syudad.
Mao nga gigamit ang atong pangulo kaning Marcos nga iyang gipakanaog pinaagi sa Presidential Decree number 105 iyang gipirmahan niadtong Enero 24, 1973 matud pa niya nga ang dapitan mao ang balaang syudad sa Pilipinas. Wala nagyulain pang balaang syudad. Mao nga gipakanaog una ang balaang syudad. Kay dili makasugod si Mahal na Hari Filimon Undok Riambunansa sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios kung dili una mapahaluna ang pagpakanaog sa balaang syudad kay diha man magasugod ang pagpahibalo sa maayong balita. Maingon sa naisulat nga ang maayong balita magagikan sa Jerusalem nga mao kana ang balaang syudad. Mao nga pagka 1975 kay 1973 man nadeklara ang dapitan nga balaang syudad sa tibuok Pilipinas. Nagpahibalo dayon si Mahal na Hari Filimon Undok Riambunansa. Mahitungod sa gingharian sa Dios nga wala na dito sa nasod sa Israel nga nabalhin na dinhi sa Pilipinas. Pinaagi og mga propesiya gamit ang mga history, gamit ang mga referensya aron makita nato sa dayag nga ang mga panagna nangatuma na isip kaligunan nga naa nakita karon sa panahon sa katumanan. Mao nga ang sentro niini mga igsoon usbon ko nga ang kapital city sa panggobyerno sa Dios pagkaswerte kaning lugar nga among gisinggitan nga mao ang Dapitan City, ang balaang syudad sa Pilipinas. Munang kami nagasubay lamang sa sulubayon pinasikat sa mga propesiya nga ang mga maayong balita magagikan sa Jerusalem mo nang naagay the voice of the Dapitan. Ato gining isinggit nga kita kung asa kita nagasinggit mao kini ang sentro sa plano sa Ginoo unsa may kapalaran aning dapitan maingon sa kaniadtong panahon kung atong balikan nga ang Jerusalem dito natukod kanang balay sa Dios nga mao'y nasaksihan ni Jacob nga katong Betel balay sa Dios naara sa sulod sa yutang saad mao nga kanang balay sa Dios mutimaw gina naa sa sulod sa yutang saad wala man ang yutang saad sa Luzon wala man sa Visayas naman sa Mindanao, sumala sa pamatuod ni Dr. Jose Rizal nga Mindanao is the land of promise. Wala lang ninyo naatagig pagtagad. Unsa may naa sa Mindanao nga gitawag manig land of promise. Unsa may naa sa land of promise. Sumala sa plano sa Ginoo. Ang naa sa land of promise kay gi-describe man na a land full of milk and honey sa ato pa sentro sa panginabuhi sa mga anak sa Dios. Munay meaning anak. Muna'y sentro nga mga panulundon sa mga anak sa Diyos. Nga mao kana ang sentro sa puloy-anan sa Diyos. Sentro sa panggobyerno sa Diyos. Nga naa sa land of promise. Munang naa sa sulod sa land of promise, ang Jerusalem. Ang balaang syudad. Mao nga diktasyon sa Diyos sa utok ni Marcos. Nga yun niya himuan ang balaang syudad kanang Cebu City. Nga sa history ka na mangyod naguna. Diha mangyod na himugso ang pagka-Kristyanismo sa Pilipinas. Anong wala man himuang balaang syudad. Tungod kay dili man ang Cebu ang land of promise naaman sa Mindanao. Muning kanang land of promise mao kana ang bag-ong Jerusalem. Kay imong tan-awon kanang bag-ong Jerusalem sumala sa nakita sa among magtutudlo nga si Mahal na Haring Filimon Undok Riambunansa. Ako lang ipahibalo kaninyo. Sumala sa iyang pagpahibalo kanamo nga kanang bag-ong Jerusalem mao kana si Jacob o Israel. Nga dunay upat ka mga boundaries. Mo nay kwadrado kay upat ka boundaries. Upat ba ka mga probinsya? Una sa tanan sa Buanga del Norte, sa Buanga del Sur, sa Buanga Sibugay, o kaning Misamis Occidental.
nga dili pod tibuok Mindanao ang land of promise, kana lang maoy boundary sa land of promise, sentro sa panggobyerno sa Dios. Munay kapital. Kung ang atong material karon sa panggobyerno sa Republic of the Philippines, dunay gitawag og capital region nga gitawag og NCR, National Capital Region. Apan sa panggobyerno sa Dios, sa the Kingdom of God, ang capital region mga igsoon kaning Region 9. Munay capital region. Kung capital city, Manila City, sa the Kingdom of God, capital city is Dapitan City, kay mo ni pala ang syudad. Mao nga, kung tuwa sa Manila City, kanang Malacanang Palace, ang God's Palace pod, sa gingharian sa Diyos, naa po din sa Dapitan. Naa sa Ilihan Hill, no? Munang kahibulungan kaayo. Mora na hill nga puros bato sa poblasyon din sa Dapitan nga gilibutan sa duha ka suba ingon sa kaniadto nga ang puloy-anan sa Dios gibuhatan og timaan nga gilibutan sa duha ka suba, Tigris ug Euphrates, kay sa sulod diha na mao na katong Eden. Munang dinhi pod sa Dapitan gilibutan pog duha ka suba. Munang dunay Pulo River o Liburan River. Usaray tinugdan dito sa Mount Malindang, usara po exit diri sa Dapitan Bay. Munay pagkatinago aning Dapitan mga igsuon. Nga ang kapalaran ini kay matud pa sa Dios nga og gibutang ko ang Jerusalem nga sentro sa mga kanasuran, mao nga kaning Dapitan City dili lang kay sentro sa tibok Pilipinas kon gingharian sa Dios. Mahimo kining sentro sa tibuok kalibutan kay propesiya man sa among magtutudlo gipahibalo sa among mga kauban og diri kanamo nga kining Dapitan mahimong financial capital of the world. Ngano? Tungod kay ang programang deuterium dinhi maabli sa Dapitan. Munang daghan ba kayo nag-message po nato, kumusta naman ang deuterium? Wa naman mo imit. Hilo man kayo. Ato ka ng tubagon, pinagi sa balang kasulatan. Angay mong malipay, una sa tanan, kung hilom ang may tungod sa deuterium. Nga naman, kay sa propesiya ingon ani, nga sa 10 kadalagang birhen, nga nagpaabot sa pamanhunon, ang 5 adto kay wala mailana, ato pa wala gito deuterium sa aktwal, 5 ang dunay lana. Nan karon atong hinumduman sa panagna nga ang mga na nagpaabot na nagpirat ang ilang mga mata og nakakatulog. Mingaw dili. Kanang tawag makatulog, dili pa mingaw? Pamingaw. Sa tungang-tungang gabi ato pa wag sila ma-expect nakatulog. Mingaw og dihay usa ka dakong tingog nga nagingon nga niabot na ang pamanhunon. Unya sa ato pa kahigayunan. Nan kay kanang napulog dalagang birhen, pulo man ka presidente, human naman tong 5 gikan ni Ramos ug Gidigong. Munang naa naman ta sa 5 karon ka mga birhen nga dunay lana, dili gyud masayop ng panagna sa Ginoo. Ngano man kay magsugod man sa termino ni BBM, unya sa iyahang termino 6 ka tuig, 2 pa biya ka tuig nang nahuman, so dagan pang mga panahon nga mahatag og katumanan. Himingon mo nga, mingaw man si BBM sa deuterium, mingaw man po ng among mga coordinator sa deuterium. Wa may balita sa deuterium aron matuman ang panagna nga nagakapirat ang ilang mga mata. Pero wa nang magpasabot nga dili moabot. Munang moabot gyud. Manang bisag unsaon nato maghimog kasikas kabahin sa deuterium, mingawon gyud na sa Ginoo aron matuman
nga ang mga tao mingon din pastilang pagkamingawa. Kaya sukan pa tungang-tungang gabi, basin dahil sa tunga-tunga sa termino ni BBM. Okay, tunga-tunga man sa gabi. Munang moabot ning plano sa Ginoo, tunga-tunga. Pag-abot bitaw ni Kristo, himog sungo, tunga-tunga man gabi. Munang mingon di sa pagtukaw kamo sa ato pa. Bisan kami mingaw, nagtukaw biapod ming mga coordinators nga aron dili masayop ng plano sa Ginoo, tan-aw nato ng panagna apan ayaw mo kawala og paglaom. Kay dili ni programa nga minugna og tao. Dios ang nagprogram niini. Angay lang natong inumduman nga kaning Dios pag magprograma atong bantayanan nganuman. Sa kaning panahon sa paggama sa arka, daghang nanabang ato. Sa dihang nahumana, naningil wa pa man lagi. Oh, asa naman ro ulan? Asa namang baha? Asa namang lunop nawi? Wala pa man. Mingon di si Noe nga inikakita ninyo o kanang dunay dugo anang pultahan ay mo paglangan. Kaya nangayon man silang sign. Ano may sign gud Noe? Di gitagaan niyang sign, gumupula na ng buwan, pultahan ay mo paglangan sulod na mo kay mo baha na. Di gibuhat-buhatan po nila og kanang pulahon kay gaihaw man to sila og mananap din ang dugo ilang gibadlis adto. Di pagtan-aw ni Noe nga naa na wa sila mosulod. Ang timailan nga ilang gipangayo sila rapoy gabuhat. Munang ang timailan nga inyong pangayon sumala sa propesiya mabuhat ra gyud na. Mingaw gyud. Wala na nang lista di mingaw. Pero usbon ko mga igsoon, dako namong pagtuo nga sa dili pa mahuman ni BBM yang termino kay una-unang presidente. Langalang ang sunod niya mo ay makakuha sa deuterium di sayop ng propesiya dili na 5 ang birhen, 4 na ka birhen agad nila na. Mo nay amo ang gikuptan nga katibayan nga matuman gyud kaning kabahin sa programa sa deuterium. Kay kanang deuterium daghang mga propesiya diha sa balaang kasulatan. Kay tubig kana nga nagahatag og kinabuhi. Nga tubig nga magadagayday gikan sa templo. Di pangitao na tong templo. Sa ato pa ang templo kinaaman sa balaang syudad, so magagikan gyud sa balaang syudad ang mga programa kabahin sa deuterium. Manang sagdi lang ng uban nga ma-discourage, normal ra na sila. Sama sa mga tao sa una. Apan, atong hinumduman nga walay tuldok sa kasulatan nga dili pagatumanon sa Ginoo. Mura na akong ikapaambit kaninyo nining kapunon karon nga ang sentro sa istorya sa Dios mga igsuon naa diri sa dapitan. Munang nahuman na ang Abril 11, 2024, matud pa ni Malnari, nga wala na ilaing istorya pa sa kalibutan. Gingharian sa Diyos ni. Muna ang kinigyod ang atong kinahanglan nga sundan nga programa, aron atong makita, aron nga makita nato ang mga plano sa Ginoo nga manukad gyud dinhi sa balaang syudad. Okay, daghang salamat mga igsoon. Kini ang ubos niyang igsoon si Haring Edgar Ligotom. Daghang salamat sa inyong pagpamati ug aton ibalik sa atong Angkor Wat. Salamat. Salamat Regional Haring Edgar Ligotom. Ako na pong ihatag sa usa ka mamumulong karon si Haring Primo Proseso. Mayong hapon. Okay, thank you. Mayong hapon mga igsoon, ay gabi natin ay. Mayong gabi, bago sa lahat ay una sa tanan, ako mangayong katahuran sa atong labang magtutudlo na ang atong Ginoong mahal na hari Pilimon Herem Bonanza. Mayong gabi da malhari sa templo. O
Maayong gabi po sa atong President ng Kingdom of God na si Mahal na Prinsipe. Kaning ako ang gamay ra ni nga ako ang dugang ni adtong na naghulat sa deuterium, no? Mga igsoon, kanigong grasya sa Ginoo wala magdali, wa po ni mag-apike kay kana propesya. Ibig sabihin, ang propesya mga pananaw niya umalabot. Ang kining grasya mao kanay nahisulat sa Mateo nga igadugang unahon na to pagpangita ang gingharian o ang pagkamatarong. Kay kining tanan nga mga butang igadugang kaninyo. No? So, ibig sabihin, ang grasya nga deuterium mo kanay igadugang. Mga igsoon, tayo, mga beneficiary sa deuterium, huwag lang tayo masyadong magmamadali. Maghintay, magulat-hulat nanta. Kay grasya ka na. Atong basahon sa Habakuk 2:3. Habakuk 2:3, okay? Kay ang pananawon alang pa sa natudlong panahon o kini magadali paingon sa katapusan o dili pagbakak bisan kini malangan paabuta kini kay kini muabot gayud kini sa dili malangan. Mga igsoon, no? Masarap. Hulata lang, ayaw mo padali. Muabot ra kini. Hulato lang nato, mga igsoon, no? Ang importante, unahon nato pagpangita ang gingharian. Kay kining tanan, igadugang kaninyo. So, unahon nato ang gingharian. Atong basahon sa Mateo 34. Mateo atong unahon ni siya. O ang hari magaingon kanila, diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinay sa akong amahan. Panunda ninyo ang gingharian, nga kitagana alang kaninyo, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Malinaw, mga igsoon, no? Wala baya mag-ingon ng Ginoo nga, panunda ninyo ang relihiyon. Pasensya po. Ang giingon, panunda ninyo ang gingharian, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. So, relihiyon, natural lang yan, nandyan lang yan. Pero ngayon, pangitaon na to. Ipapangita. Muy unahon na to pagpangita ang gingharian. May igsoon, malinaw. Sukad pa sa unang panahon, gisangyaw na sa among mahal na magtutudlo, gingharian sa Dios, naa dinhi sa atong nasod sa Pilipinas, ipahalo na. So, di ka taan ni malipay, kita mga Pilipino, malipay ta, nganuman, di na ta abroad sa laing nasod, aron lang nga makaadto ta sa gingharian sa Dios. Na dinhi. Mao nga, ug unsa mi atong buhaton, magmatarong. No? Sumala pa sa 1 Corinto 6:9, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Pasimalas yun. Wag man po yung diri nga, agad itong mga dautan mo sunod sa gingharian. Dili man. Ang matarong raman. No? Diha. Dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Ayaw kamo pagpanimbong walay mga makihilawason. Diyos, apil, patay tayo dyan. Walay makihilawason o mga tigsimba sa mga Diyos-Diyos. Diyos-Diyos.
dili day na pwede pasimba. Kanang tinuod nga Kristyanismo, Diyos na Ama, Anak, si Kristo, Maria, Jose, Kristiyano, no? Kristiyano. At doon na pa'y gisunod. Pagsimba sa Diyos, o mga mananapaw. Unsa man kining mananapaw? Ato ko nasabton. Unsa ning mananapaw? Kana bang nanapaw ta sa asawa nga dili ato? Mao na. Oh, isa po na mga igsoon. Paminawan ninyo ni kay basig makasala ta diha. Oo. Kanigong pagpanapaw, isa na dakong salaang mananapaw ta sa asawa sa ato igsoon. Pero kini isa rin na siya sa kahulugan. Pero ang kahulugan ini yung nagtuo na ka sa Dios tapos nibalitok na po ka sa laing pagtuo. Mao nga nagkasapaw na. No? May igsoon. O sa mga bayot, apilin ng bayot ani. O mga kawatan, apil pa ang kawatan. O mga dalo, mga palahubog, ay undang na mo ginom diha. Patay tayo dyan. O mga tigpasipala, o mga tulisan. Ay, klaro kini pagkabasa. Mga nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Dili gid ay makapanunod. May igsoon no. Sumpay ko no gamay. Kay murag lami. Murag ni na. Okay no, so mayong hapon. Una sa tanan, sa dili pa kumpanya sunahan, isip pagyukbo pagtaod sa atong labang matutudlo, ang Supreme Founder sa The Kingdom of God, Supreme King Philemon Undok ni Ambunansa. Mayong hapon, malari. Mag-usap mayong hapon sa ato ang Chairman President sa The Kingdom of God. Samahan ng Prinsipe Rocky Bayri Ambunansa. O siya igsoon nga si Hari Adolfo Tetri Ambunansa, no? O sa tanan nato nga mga viewers to, daghan kay viewers nato, padili na nato ni kuan maisa-isa kay oras naman, no? Gamay. Sa sunod nga panahon na lang pod, no? Mo nga ang topic sa ato ang nag-una nga mamumulong ang atong regional director, klaro kaayo ay yung ipasibadlok kanang may tungod ba sa deuterium sa may mga kalambuan, no? Iyan yatagan og dasig ang mga tao kay ang uban lagi mura nagnaguol, no? Nga nagpaabot. Nagyatagan tong linaw sa atong kauban nga regional director, no? Nga si Hari Edgar Ligutong. Mo nga ang dugang adto sa akong kauban pud karon kini may tungod sa mga balaod. Kay lagi naa naman nato ang kadagaya nga gihatag sa Dios, no? Coming naman gina siya, ongoing naman na siya, incoming na gina. Muna nga kung ato na siyang una-unaon, muabot man na siya apan sumala lagi sa akong kauban. Kita usab maningkamot sa pagbuhat niya ng pagkamatarong. Aron ang Dios iya gyud ihatag ang tanan nato nga kadagaya. No? Balaod man guna siya. Tama. No? Pamaagi man na sa Dios nga hingpit ang atong pagsunod niya. Nung human nato makita ang gingharian, kana dayong pagkamatarong. Kay mo man ay pamaagi nga iyang guideline sa kinahanglan nato makasulod sa gingharian kanang pagkamatarong. Nga nindot kayo may igsoon kay everlasting wealth, no? Everlasting life pagyod. Ito kana ato pa na siya nga paningkamutan nga makabot kay dili man na instant god kanang pag-abot niya ng atong pag-desire na pagpangandoy na ng kinabuhi. No? Na nato ang grasya. Nya na nato ang kinabuhi unsa pa may gipangita nato. Mo nga kanang tanan atong maangkon kung kita mutuman ug mosunod sa balaod nga iya sa Dios. Wala gilain. Ato ang gipamatud-an dinhi sukat pa sa kaniadto nga pagsangyaw. Walay lain nagsinggit sa gingharian sa Dios sa tibuok nga kalibutan. No? Unya kay kung mag-iisgot ang tibuok kalibutan kun duna kung musangyaw ani Dios sa Amerika. Kay dili pa po tumaw nga lugar kay nasod nga kinahanglan pagasangyawon kana mang nasod nga Kristiyano sa 1523. Wa may lain Pilipinas man na. Mao nga Pilipinas ang nagbadaogon. Nya karon kay wa may lain nagsinggit dinhi sa nasod nga Pilipinas may tungod sa gingharian sa Dios. No? Si Balhari lang. Ug iya gipay balong ang gingharian sa Dios dinhi magsugod sa balaang syudad. Ug kanang balaang syudad pagkabalaan niya na pinaagi na og balaod busa walay maka tuis niya na walay makailis na nang pagkabalaan niya ng syudara. O nga dako nato pasalamat kung ang tanan nga mga grasya
sumala pa sa kaning panahon dito sa Jerusalem, no? Gikan pa ni Haring Solomon katong iyang mga bulawan dito, kita lang na dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Kita ang kuan ni ana, kita ang makinabang ni ana. Pero ana usab na sa tibok nga kalibutan. Pero Pilipino gayud ang mudumala ni ana. O nga kinahanglan lang ginato ang pagsunod sa mga balaod. No? Balaod nga iya sa Dios. Katong gibasa sa atong kauban nga 70 leader, usa lang to sa balaod. Daghan kay mga balaod kadto pa lang daan mga igsoon, no? Kung ato hinumduman mura og dako kayo og tsansa nga kita dito pa lang bahina. Tangtang nata sa atong kriteria sa atong gitinguha. Pero atong iampo sa Dios kay ang Dios muhatag ra man pod og kapasayloan. Kung kinasing-kasing ang pagduol sa Dios, mura man gina ang Dios mangod kay manginuluyon man. Mao nga kung ang atong pagsampit, no? Kinasing-kasing sa una-una sa kasing-kasing ang Dios maminaw usa kung kita kaluyan adto ra gid putay grasya nga madawat gikan niya. Ang laking mayong grasya nga madawat nato gikan sa Dios kanang kinabuhi. Mugit kana. O nga kay jutay man lang ang panahon ako pong hatagan og gamayng panahon ng atong kauban provincial leader si Harry Bert Dimasoy. Daghang salamat friends. Sa dili pa pud ako mo padayag po no dugang sa mga gipahayag karon. Una sa tanan mga tagkatahuran sa atong Labong Supremo, Supreme Founders Kingdom of God, Malnari Pilimon Undo Premudansa, o sa iyahang anak na may kadumala karon, Chairman President sa Kingdom of God at sa the Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation, mahal na Prinsipe Rocky Badges Premudansa, o sa iyang igsuon nga mooy Chairman President usab sa PDDMC, si King Adolfo Bidad Riamunansa o sa tanan nga mga nanay o sa tanan nga mga royal family o sa tanan nga naminaw karon din na nato magkuano kaya piki naman ang oras mao na nga diretso na lang ta mga kaigsuonan nabatbat naman sa atong regional mahitungod ani gingharian sa Dios ay kini ang gingharian sa Dios programa namang gyuding daan sa Dios kay sumala pa sa gibasa sa Daniel no nga ang Dios magkatukod og gingharian no tukuron gingharian dili gyud kay kamo kay nagpaabot man mo nga itonton ang gingharian kunya kan sumalas mabasa kay tukuron man gyud una nga gitukod gyud no o niadtong 1982 og na-rehistro niadtong 1992 sa July 27 nga walaing nakahimo niya na ang atong Supreme Founders Kingdom of God mahal na ring Pilimon Undo Premudansa. O maingon man usab nga ang gingharian sa Dios dili kini relihiyon, dili kini mga tinuuhan. Tungod kay kun inyong tan-awon ang English gud nang gingharian sa Dios is Kingdom of God. Og tan-awon niyo sa dictionary, kingdom is a government headed by king or queen. Kay pwede man pod ang babaye maka-ikan sumasa atong gobyerno karon nga dili babaye nga nangulo. Ina na ang pagsabot mga kaigsuonan balaod mo nang gisay-say pod sa atong usa sa isuon nga dunay balaod ang Kingdom of God nga matud pa sa atong regional officer nga gobyerno naay mga balaod yun no diyan mahitungod usab ni aning dismayaan karon sa atong mga kaigsuonan nga labi na sa atong mga deuterium beneficiaries may tungod aning deuterium ayaw gid mo taon pagpakawalan paglaom kay dili lagi ni suma sa atong regional officer nga dili kini atong programa kun dili programa kini sa Dios nakasulat na kini sa balaang kasulatan bisag atong basahon sa Isaiah 65 ang pulong nga nagkanayon unya ikaw makakita og mosidlak ang imong kasing-kasing mahitingala og mudako tungod kay ang karagaya sa dagat iuli man kanimo ang bahandi sa mga nasod mudangat kanimo. Muna nga kining tubig no, ang kadagaya sa kadagatan tubig kini mao kana ang deuterium kay naaman kana sa dagat no. Hydrogen, heavy water. Dili ni muna siya makita sa ibabaw. No kay kanang tubig sa ibabaw do naman ay oxygen. Adi galangoy-langoy ng mga isda. Pero kung nasubay kini sa
nakakita ni ini, kaning ni ang deuterium na kini sa ubos nga sumapa, walay isda nga naglangoy dito. Kaya sa pagkabuhi ng isda wala may oxygen. Kunya, dili kini maglangan sumapa sa gibasa sa atong sa kauban nga provincial leader sa Primo. Di kini maglangan programa kini sa Ginoo. Kulaton ginato ni. No, di ta magkuan. Dinanday ta man nga og meeting. Kaya gilagi ng deuterium. Ay pagka tinuod lang mga kaigsunan. Ang inyong giapilan deuterium margidi ay. Oo. No? Nga mong gisangyaw ninyo, kingdom of God nga mo ipauna pagpangita. No? Gingharian sa Dios. O ang pagkamatarong. Human na makita natong gingharian sa Dios magmatarong. Dayon ang Dios na dahil mo award nato ni anang mga dugang nga butang nga mao ka na ang deuterium. Pero inana karon nga sini mong pangutana, nga katsat, sa text dia, nawag naman nga, asa naman ang deuterium? Nga ang sukod nga panahon, 2022, niabot naman ng 2024 karon. Masam na, din may uban, mingon nga bot-bot, ayaw lagi, kay tungas, gabi mo na mingaw, mga na, may kamingaw, good. Mga nga, ulato na to mga kaigsunan, sining nga programa sa Diyos nga deuterium, kay dili ka na magbakak, tinuod ka na, no? Hindi, wala rabagi mahay nga naulahi. Aw naguna. Why mahay nga naguna puro din naulahi. Muna nga pag-abot sa panahon unya, magmahay na. Nga nasiga ninyo inyong kagalingon. Ayaw mo pagkawala sa paglaom. Okay, kay naman yun, gamay naman yun kay oras. Akong ibalik sa atong kantorman. Salamat sa akong mga igsuon nga nakapaambit o dugang sa may tungod sa gingharian sa Dios. Ilabi na sa ato ang regional director Edgar Ligotom o sa ato ka 70 leader sa kauban ako karon sa ngalan ni Mahal na Hari sa nagatudlo sa mga pagtulunan nga among gipaambit kaninyo karon kaning inyong ubos nga igsuon si Maria Gite Enel Ulandag magaingon kaninyo daghang salamat. O may gabi ka natong tanan, mabuhay Kingdom of God. Mabuhay Kingdom of God. Mabuhay.